video, mangaon marug pang Koreano. Ngagaw, nakatilaw na bug. Sangyupsal nga pang buket. Huwag pa makatilaw, kilawin ninyo. Ngagaw, daratong vitamins. Daon sa naman siliha to yoy. Alam kinang naong nga, sili pa ba? O pagkapulig inutong? Ikaw kapuli na mong naong, nagutong lang utak ka. Grabe daw. Punay pa na para matiwas na itong kinabuya. Mga po doon ka. So kumarte ng vitamins, silunod. Ang vitamins sa mga gwapo, diara. Grabe, ala. Nangalis mo na po. Ala, kawaw. Ngagaw, neting na. Ngagaw. Para. Tara, misaya ni mga agaw, tapos kaliro. Lawagaw la, labi ang loto lawagaw la. Yan o. Ginamot. Pita na ka na sili. Ay, butang agpasayan. Wala ka, wow. Butang aglog. Ano? Grabe siguro ang gayoy. What's up mga agaw? Wow! For today's video, mangaon marug pang Koreano. Mr. DJ, play the music. Humana, play the music! Oh no. Ngagaw, nakatilaw na bug. Sangyupsal nga pang buket. Huwag pa makatilaw, kilawin ninyo. Sige katawa. Sa Dibatan, muli siluganan! Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Ngagaw, rato bra, sangyupsal, good vibration. Daon sa naman siliha to yoy. Alam kinang naong nga, sili pa ba? O pagkapulig inutong? Ikaw kapuli na mong naong, nagutong lang utak ka. Grabe daw. Punay pa na para matiwas na itong kinabuya. Mga po doon ka. Mga agaw, daratong vitamins. Sangyupsal. O mga agaw, diyan sa mo kay maggaling sa ko. Goodbye tomorrow morning. Agaw, ato na ninyo sugdag lunod. Kapugsit na san. Natag batsura pabanik sa mot ng dagwaya. Kiwasan. Ngagaw, okay na ni. Ato na isago sa itong gimarinet. Ato na ibuko. Ato na yung ukayon mga agaw. Ngagaw, ato na nitakay ato sa akin. Ngagaw, magluto sa atong gay. Ang klamian ng gay mga agaw, tubang ng sabaw. Ato nido. Ngayon ko kumatin ang tuba, lunot. Ang beer brand sa mga bata. Hala, diara. Okay na yung mga agaw. Pero 50 ka oras ato ng haunon. Mga agaw, magluto na to sa atong sauce. Sa sili garlic sauce. Wah, tika. Sunod ko kumatin ang ahos, lunot. Ang aos, diara. Atong imikos mga agaw. Sunod mga agaw, kumartin ang vitamins, silunod. Ang vitamins sa mga gwapo, diara. Grabe, ala. Nangalis mo na po. Ala, kawaw. Sunod atong imikos mga agaw. Sunod ko kumartin ang oster, silunod. Ang oster, diara. Oster na. Bantay na, piskat ka. Atong imikos mga agaw. Naniyaw na pagbuhat sa pilichos. Sunod ko kumartin ang sugar. Ang kamay. Sunod atong imikos mga agaw. Sunod ko kumartin ang asin, silunod. Ang asin, diara. Para to samot mga naong baga. Kiniging na ko kayo. Kalidap. Sunod nga agaw na to na naimikot. Sunod ko kumartin ang patis, silunod. Ang patis. Kanay, bantay na, piskat ka.
Muda po sa nimo lago man piksada ka. Dugdong oy. Oy, nagdugdong. Ayaw pa kay abli nimo. Atong imikot, mekot mga gaon. Okay na ni mga gaon. Sunod ko Martin, ang suka ilaw na. Ang suka, tuga sa kamatis. Mga gaon, atong imikot, mekot. Okay na ni mga gaon. Tinamiya. Tani pa tilawag ko Martin ay kay sino? Mga gaon. Labay na siguro na kauras. Okay na mga gaon, ato na yaw nun. Mga gaon, okay na siguro na. Yay, ato na yaw nun. Mga gaon, eting na. Mga gaon. Barat. Isaya ni mga gaon, tapos kaliro. Saya magani nagsultay. Dugay pa to kaon na oy. Ano to, lunod no diara. Lawagaw la, labi ang mga luto. Sige na minum na mga usan siya boss? Mga Korean? Mga Korean, steak. Intik nagtuon may Korea ron kay mga may ugma. Mga gaon, eting na. Yan o. Baboy. Ginamot. Dos. Magabi mga Koreano, ay. Pipita na ka na sili, ay. Tabunan. Butang at pasayan. Wala ka, wow. Kuno. Semua di kira ni ada agak kering kau tak? Ini tahu bah. Cum. Itu tahu tak agak. Siap semua. Nah kakek no. Pilit. Grabe siguro ang gaya. Ini kami manggaon tanggap ng Bisaya version ba? Mga kinanan nga gana. Brad. Apa bayar? Grabe mga Koreanong budlak eh. Agak dodong pergi nama susili eh. Ya, sawang itu. Bu. Yan o. Mga gaon, lami agad. Namagana, hindi no? Bukan matan tu anak. Cuk. Iya, apa sih? Mga gaon, daw minum ya. Babarog ka. Itu bang deh. Inap ay. Magang ready na. Wow! Shout out! Shout out ko sa mga bata dahil si Franco, si Mades, Brixley, og si Atang. Shout out. Og sa langga na ko. Shout out. Shout out kong Carmen Laruga, Lani Ondos Pasinio from Cebu City. Shout out. Shout out ko ni Christine Maglasang, Christine Kabatingan og ni Daniel Ringilo. Shout out. Shoutout ko diri ni Pakit Bintoy Dialil, GR Dapitan, GR Akain, ED Pakit, Bernie Arellano, Lalang Arellano, G Mark Mopo, from Mindanao, Bagadian, Tabina, Sambuanga, Lisur. Shout out. Shout out Nalin Caniete, Mario Salcido, Antonio Caniete. Shout out. Shout out.
Og shoutout lang ko ni Gilbert Harry Ansero, Ligaspi Quijada Basalo, G Bang Bungado. Shoutout. Shoutout kang Hope Winston from Saudi Arabia. John Ray Pardo, Andres Lipitin Jr., Kathleen Donairi Villarin, Mateo Duma Lauco, Eliezer Mike, Jopay Irams from Kuwait, og Dan from Toledo City. Napagid na pa. Pasensya na kayo Silili kay Kabatan, Diki Tigbasana. watching in from Dubai. Diki ra ginabot na. Jackie Babs Miles, Raunian Dave Bagbag, Jimboy Saludar Simbahon, Turin Baya, Diri from Carmona Cavite, Pasensya na kay Agaw. Vasquez John Paul, Diki rin abot anang among tigbasa. Jungi, Jungi na. Pasensya kay Agaw kanamo tigbasa. Jungi Diki Alia ra na. Tahod from Oroquita City, Mindanao. Leden Roland Kagapi from Cagoong City, Misamis Oriental, Mindanao. Rona Jane Intong from Marigondon, Lapu-Lapu. Suson family from Cebu and Ilongos, Leyte. Julia Salmaro from Manolo, Fortich, Bukidnon. Og shoutout lang ko ni Ran TV. Og sa amo de, sa bako de ron mo namong kano? Feeds day? Feeds. Law? Law? Feeds ay mong mata. Osa de? Scramble. Ipalo ang ipalo na bago ba? Ipalo de ang mini-mini vlog. Indot ka na. Amo kaya po na. Ay mo kay Bong kay mini-mini man mi. Ay lagi mo kakuha na. Mini ka na. Video sa mini-minute mga gaon. Mini god. Sa wala mo sa tatanong. Comment mo ko to. Wow!